Okay, mga igsoon, mutuo ba mo anang gipanudlo sa atong mga igsong iglesia ni Kristo nga kana kunong pagtulunan nga Dios si Kristo nagsugod na niadto lang 325 AD sa Konsilyo sa Nicea. Mutuo mo na diligid mo angay mutuo na kay sa Konsilyo sa Nicea igo rang gipaklaro, gi-affirm, gipamatud-an pag-ayo nga dili gyud malalis nga Dios ang atong Ginoong si Kristo. Kay kadtugong Konsilyo sa Nicea nagdebate manggod to ang duha ka hutong pagtuo nga gatuo si Kristo nga Dios o kadtong pari nga si Arius nga wala mo tuo nga Dios si Kristo. Sa to pa ni rebelde siya mo nang gidebatihan ato nga council og ang desisyon sa Council of Nicea pilde si Arius daog yun ang pagtuo nga si Kristo Dios. Unya ang mga iglesia ni Kristo nato mga igsoon moingon sila nga dili na no di mo nang moingon sila nga dito sa Council of Nicea nagsugod ng pagtulunan nga Dios si Kristo, pero dili na daan na nga gitudlo sa mga Kristiyanos bisan sa Biblia nga Dios si Kristo. Di lang sila motuo mo na nga kadtong Council of Nicea kay pildi man si Arius ato sa iyang pagtuo nga dili Dios si Kristo, na pildi man siya ato nga council, gipaklaro man gyud sa maong council nga Dios gyud si Kristo. Mao na nga way laing himuon sa Iglesia ni Kristo sa pag-justify sa ilang pagtulunan nga dili Dios si Kristo, ilagyan ng supakon. Mo nang ila pagali noong lainon og sabot ilang ipakatap nga kadtong Konsilyo sa Nicea kuno didto giimbento kanang pagka Diyos ni Kristo. Dili na tinuod. Ganun di na tinuod? Tungod kay natay mga historical evidence nga before sa Council of Nicea, mga early fathers nagtuo gyud nga si Kristo Dios. Kinsa man ang mga early fathers? Kadtong mga tao nga nakahimamat gyud sa mga apostol. Example, si Ignatius, ikatulong obispo sa Antioch, disipulo ni Apostol Juan, no? Nagtuog yun nga si Kristo Dios. Atong basahon ning atong clippings dire, no? Nga man sa cellphone. Okay, ako na lang basahon. Okay, Ignatius AD 50 117, the eternal, the invisible, who for our sake became visible, our God Jesus Christ. Si Obispo Ignacio, ikatulong obispo sa Antioch, disipulo ni Apostol Juan, gatuo nga si Kristo Dios. Disipulo ko ng Apostol Juan. Asa man ka, dito kas disipulo ni Apostol Juan o ni Felix Manalo, ni Arius. Okay, layo ra kay nas tinuod. Okay, muadto ta ni Polycarp. Si Polycarp, disipulo gyapon ni Apostol Juan, no? Unsa iyang giingon, no? AD 69 to 155 mo man ni ang mga year nga ni-exister si Polycarp, no, disipulo ni Apostol Juan. Ingon siya nga our Lord and God Jesus Christ. Na parehas pud atong giingon ni Tomas sa Biblia, katong niingon siya nga my Lord and my God. So parehas, no, ang pahayag ni Tomas sa Biblia og ni Polycarp. Kinsa man ni Polycarp? Disipulo ni Apostol Juan, no? Na ato ni siyang makita sa kasaysayan ni adtong 65 to 155 AD. So unang siglo pa na ni si Polycarp nag-exister na tao na. So klaro nakahimamat yun ng apostol. Disipulo ni Apostol Juan. Okay, namatay siya ni adtong 155 sa tupatunga-tunga nga bahin sa ikaduhang siglo. Unsay giingon ni Polycarp? Our Lord and God Jesus Christ. Sumutakdo sa giingon ni Tomas sa Biblia nga wala tuho sa mga iglesia ni Kristo, no? Ni Manalo nga moingon sila nga si Tomas nakuratan ko, no? Nakuratan. Dayon na apod galitoy ingon nga nasayop ko, no? O ana, nagalitoy pero di sa nato na hisgutan. Palusot ra nang ila, pero kadtong giingon ni Tomas nga si Jesus Christ, Lord and God, my Lord and God, giapirmahan na sa disipulo ni Apostol Juan si Polycarp nga giklaro gyud di na lisod ganito ison our Lord and God Jesus Christ.
katong si Obispo Ignacio ayon ninyo kalimti. Napailain Irenaeus, kini si Irenaeus dili ni siya direct disciple og apostol, pero kung ako malimot, si Irenaeus disipulo ni siya ni Polycarp. But pasabot ang gatulo ni Irenaeus, obispo gyapon ni, pero ang iyang teacher si Polycarp nga nagtuo nga si Kristo Dios. Siya si Irenaeus nga disipulo natural disipulo gud siyang Polycarp. So dapat og kung siyang nahibaw-an di gikan sa iyang teacher. Unya kini pud si Polycarp ang iyang nahibaw-an gikan ni San Juan nga iyang teacher nga nagtuo pod nga Dios si Kristo. Naman na sa Biblia klaro man na, no? Okay. Kay kung katong giingon ni Tomas sayop to di muingon si Juan atong pagsulat niya nga nasayop si Tomas wa man. Okay. Mga iglesia ni Kristo na may giingon nga nasayop si Tomas. Okay. Now, mao ni ang gipahayag ni Irenaeus, disipulo ni Polycarp nga disipulo ni Apostol Juan. Si Polycarp disipulo o si Irenaeus disipulo ni Polycarp nga si Polycarp disipulo po ni Apostol Juan. Unsay giingon ni Irenaeus? By the way, ato ning makita ning pag-exister ni Irenaeus niadtong 130 AD to 202. Subali na tao ni siya og 130 sa to pa awan ni mapostolan ni kay naa naman ni sa mga ikaduhang siglo. O 130 to 202 AD. Okay. Disipulo lang siya ni Polycarp. Unsay giingon ni Irenaeus? Christ together with the Father is the God of the living. No? Unsa kuno? Christ together with the Father is the God of the living. Si Justin Martyr po, no? 100 to 165 AD, unsay giingon niya, the Father of the universe has a Son, who also, being the first begotten Word of God, is even God. Okay, si Tasyan, no? Asa man ni si Tasyan, Christian gyapon ni. Okay, niadtong 110 to 172 Church Father gyapon ni. Kay naman ni sa mga naunang Kristiyano, niingon siya nga God was born in the form of man. Okay, unsay iyang pahayag mahitungod ni Jesus Christ, God was born in the form of man. Kay Dios man tong nagpakatao si Jesus Christ. Okay, dito ta ni Milito of Sardis died, ang record ri ang iyang kamatayon wa na ma-record ri ang iyang pagkatao. Okay, giingon din ni Milito of Sardis sa AD 180 ha, before ni layo pa ang Council of Nicaea ni katong gi pamahayag sa Iglesia ni Kristo nga giimbento kuno ng pagtulunan nga Dios si Kristo sa Council of Nicaea kano sa aman to 325 AD. Wala pa tong tua, gipang hisgutan na sa mga church fathers nga Dios gyud si Kristo. So dili tinuod ng ilang giingon nga giimbento sa Council of Nicaea ang pagka-Dios ni Kristo sa maong council, no? Sayop na, no? Daghan mo ni mga ebidensya na to, no? Milito of Sardis died AD 180, no? Before ni ha, wa pa Council of Nicaea ni 180 AD. Unsay may iyang giingon, he that fixed the heavens was fixed with nails. God put to death. No? God put to death. Matingala siguro mo nga ang Diyos di man na mamatay. Bitaw. Nasa 1 Timoteo 1:17 dili man na mamatay ang Diyos. Pero ang ikaduhang persona sa Dios nga si Jesus Christ, divine man ang iyang person, nagpakatao man siya, but ipasabot matuod pud siya nga tao. Sa iyang pagkatao mahimo siyang mamatay. Mo na nga ang Diyos nga si Kristo kay nagpakatao man doon na si kinaya sa pagka-Diyos, so mo na nga kana nga Diyos ikaduhang persona namatay diha sa iyang pagkatao. Pero dili na sabton nga ang Diyos nga si Kristo namatay diha sa iyang pagka-Diyos. Dili, ang Diyos nga si Kristo namatay diha sa iyang pagkatao. No, unsay giingon ni Milito of Sardis? Okay, he that fixed with heavens was fixed with nails, God put to death. Dili mamatay ang Diyos, pero nganong mahimo na siyang mamatay kay nagpakatao man. Siyempre, nagpakatao na siya, na siya kinaiya nga mamatay. God died in His human nature, not in His divine nature. Okay. Now, ato ta ni Clement of Alexandria, no, AD 150 to 215. Wa paghihapoy Council of Nicaea ni. Unsay ang giingon? He alone being with sa man di man maklaro. Oh, God and man. No? God and man. Matud pa ni Clement of Alexandria, no? AD 150 to 215. Unsa ba? Si Tertullian
Kanus man nato ni makita sa history si Tertullian. AD 150 to 225. Oh, okay ni. Council of Nicaea na ning 225. Oh, pero siya, nag-ingon siya, Christ is spirit of spirit, sa iya ning pagka-Diyos, and God of God. Oh, ato ta ni Origen, Christian Defender gapon ni, 185 to 254, although ang pagkamatay ni Origen, humana ang Council of Nicaea ni, pero natawo ni siya 185. Okay. Ingon siya, while made a man, remained the God which he was. So, maklaro na to nga si Origen, nagtuo nga si Kristo Diyos nga nagpakatao. Okay. Siya ang giingon, while made a man, bisag gihimo siyang tao, nahimo siyang tao, remained the God which he was. So mawala iyang pagka-Diyos bisag nagpakatao siya. Now karon na ay mga argumento ang Iglesia ni Cristo ani to prove kuno hay nga dili gyud Diyos si Kristo. Dagan kay silang mga pamaagi sa pagsulay og palusot anang doktrina ha. Moingon sila nga ang Diyos dili man mamatay. Ako naman ang gisgutan. Okay. Si Kristo namatay man, so dili siya Diyos. Simple rang tubag, ana. Sa iyang pagka-Diyos, di siya mamatay. Pero kay nagpakatao man siya, na siya kinaiya mamatay. Pero dili na sabton nga ang amahan namatay pod. Okay. Ano man, kaya man magpakatao ang amahan, Diyos ra magyud ang amahan. Ang Holy Spirit pod, di puta kaingon nga tungod kay Diyos namatay. Pag ingon na to nga ang Diyos namatay. Ano man, kay dili man ang ikatulong persona nga Holy Spirit ang ipasabot nato nga namatay. No? Ang ikaduhang persona ra man yun. Sa Dios nga si Jesus Christ mo'y namatay diha siyang pagkatao. Nganong namatay siya? Dili tungod kay Dios siya. Namatay siya tungod kay naa na siya kinaiya sa pagkatao nga mamatay. Pero wala giingon nato nga ang iyang kinaiya sa pagka-Dios mo'y namatay. Kung namatay tuod siya, ang iyang person diha sa iyang pagkatao. Apan ang iyang pagka-Dios buhi sa kanunay. So mao na ang atong iklaro ninyo ha. Okay. Dahil mingon sila nga ang Dios di man na kapuyan. Oh, why unod og bukog spirit? Si Kristo na aman unod og bukog sa tupa dili sa Dios. Okay, wa gihapon nila masabti, no? Nga diya sa pagkatao ni Kristo na siya unod og bukog. Pero sa iyang pagka-Dios wala mo bitang nagpakatao siya parang naa na siya kinaiya nga tawhanon nga unod og bukog. So ingon na kalapong ilang gamiton sa Usias ba na? Nga giingon diha nga God is not man, ang Dios dili tao. Mayon sila kay tao man kuno si Jesus Christ mao na nga dili sa Dios. O wa biya nagingon sa Biblia nga tungod kay si Kristo nahimong tao o nagpakatao dili na siya Dios. Wala magingon ang Biblia ana. Ang kanang giingon lang sa Hosea o kung nalimot ko sa teksto na napugay na sa Ezekiel or unsa pa na nga teksto. Ang gipasabot gyud anang naa nga ang Dios dili tao, tinuod man gyud na kay ang Dios di man gyud tao. Pero pwede ang Diyos nga dili tao, pwede siya magpakatao. Kay ang background gud ana namang ko'y mga tao gud diha nga sama atong prinsipe sa Tiro nga tao lang unya nagpaka-Dios. Mo nang giingon diha nga ang Diyos dili tao, referring na nato nga mga binuhat creation. Ako panalitan ako. Magpaka-Dios ko. Di na pwede kay ang Diyos dili man tao. Di ba? Sama atong prinsipe sa Tiro, tao lang siya pero nagpaka-Dios. O dili na pwede. Kaya nga no, ang Diyos dili tao. Pero si Jesus Christ, lahi ang iyang case. Dili siya kay tao nga nagpaka-Diyos. Diyos siya nga nagpakatao. So kuha ninyo, tinuod nga ang Diyos dili tao. Pero pwede ang Diyos nga dili tao, pwede siya magpakatao. Yan nahitabo magina. O di ba? Nasa Juan 1:1, ang Diyos, ang pulong, but pasabot ang ikaduhang persona sa Diyos, si Jesus Christ. Ang pulong, okay, nga uban ko no sa amahan, nga Diyos po. Unya siya pod ang pulong Dios. Naunsa man ang duha naman na. Pero dili na duha ka Dios ha. Okay. O Dios pod. Ang pulong. But pasabot si Jesus Christ kay siya man tong pulong nga nagpakatao. O Dios nga nagpakatao. So na sa Biblia nga na ay Dios nga nagpakatao. Dili ang Amahan, dili ang Holy Spirit, ang pulong ra
ikaduhang persona sa Dios. Okay? Ang pulong nga Dios nagpakatao. Sa to pa na ay Dios nga nagpakatao. Pero akong baliko na tinuod nang giingon sa Old Testament nga ang Dios dili tao. Mauna nga kita nga tao dili ta pwedeng magpaka-Dios kay ang Dios dili man tao. Pero kung ang Dios na mo'y magpakatao, pwede. Nganong dili pwede? Kamhanan siya. Naagi sa Biblia, Juan 1:14, ang Diyos nga si Kristo, ang ikaduhang persona sa Diyos, nagpakatao. So naa di ay Diyos nga nagpakatao. So kay naa may Diyos nga nagpakatao, naa na di ay duha ka kinaya si Jesus Christ, Diyos ug tao. Di ba? Sa iyang pagka-Diyos, wa siya namatay, pero sa iyang pagkatao, namatay siya. Pero atong ma-attribute sa iyang divine person nga Diyos, kay dili man duha iyang persona. Di ba? Di man duha iyang persona, unsa man ang iyang persona, divine. Divine person. God nga persona. Sa iyang pagka-Diyos, di siya mamatay. Pero kay nagpakatao man siya, na siya kinaiya nga mamatay, munang muingon ta nga, na di God nga namatay, diha sa iyang pagkatao. Kuha ninyo punto. So mao na mga igsoon. Then karon moingon sila nga na sa Biblia giklaro nga ang amahan ra mo'y Dios. Juan 17:1-3 si Kristo may gaingon nga ang amahan ra kuno mo'y Dios. Wala niya giapil yang kaugalingon. Moingon din ang mga iglesia ni Kristo nga natanawa lagi si Kristo iyang gipasabot nga dili siya Dios kay nagingon siya nga ang amahan ra kuno mo'y Dios. Tuma na sakto na ang argumento. Dili mo angay mutuwa na kay kung matinuod na nga ang Diyos di ay usa lang ang persona. Unsaon nila pag-harmonize anang Genesis 1:26? Unsa may gihingon diya sa Genesis 1:26? Okay. Diya sa Genesis 1:26 gipaklaro diha jud kanang bersikulo pinakaklaro kayo nga ang Diyos dili gud kay usa lang ang persona. Kay ngano man nag-ingon ang Diyos diya sa Genesis 1:26. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Akong usbon, sa giingon sa Dios diha, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Nigamit siya pulong nato nga nagpasabot nga parehas po diyang Dios. Di ba? Kay creator man. Buhaton nato ang tao sama sa atong. Kay kung usara iyang person, dili ito siya mayngog atong. Buhaton nako ang tao sama sa akong. Unta? Di ba? Ang iyang gigamit nga word, plural man. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sa to pa, kanang iyang kauban niya sa paghimo sa tao, parehas niya. Muingon ang mga iglesia ni Kristo nga, dili kauban niya nga, Diyos po na, diha iyang ipasabot. Okay? Ang iyang ipasabot diha, mga anghel. Kutlo din silang mga bersikulo nga na ay mga anghel sa una. Pero kanang Genesis 1:26 dili anghel ang gipasabot sa Dios nga iyang kauban sa paglalang sa tao tungod kay ang anghel dili creator. Di man ha? Ang anghel dili magbubuhat. Ang anghel binuhat lang, creation of God. So how come nga moingon ka nga ang mga anghel kauban sa Dios sa paglalang nga ang anghel dili man creator? Binuhat raman ang anghel. Klaro man nga ang iyang kauban dihang ipasabot magbubuhat, di ba? Na ay mabasa sa Biblia nga ang Dios gabuhat pinagi sa pulong. Na ay mga bersikulo pa na limot lang ko atong mga bersikulo nga ang Dios gabuhat pinagi sa pulong. Ambot pasabot ikaduhang persona nga ambot pasabot ni Jesus Christ na pagalito sa Epeso 1:11 ba to nga wala ko nay kung ako malimot sa teksto nag-ingon nga wala ko nay gibuhat ang Dios nga wala gipagi sa iyang but pasabot ni Jesus Christ ang pulong. So denoting nga ang Dios dili lang usa ang persona gani na napana sa walang nakumandam nga ang Holy Spirit pod creator. Ba sa sunod nga maghimo og video makahinumdum ko ang bersikulo ako po nang kutloon. Ang Holy Spirit magbubuhat pod sa tupa Dios kay ang Dios may magbubuhat. Pero dili na sila tulo ka Dios. Tulo ka persona pero usa lang ang pagka-Dios. Niya natay premise ana katong niingon si Kristo, I and my Father are one. Ang iyang gipasabot diha usa sila sa kinaiyas pagka-Dios ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Dili kay sa pagbantay lang sa panon. Ang palusot sa Iglesia ni Kristo ana usara mong kuno ang
amahan og si Kristo sa pagbantay ra sa pag-shepherd sa flock. Wa man nagiingon sa Biblia, nabugi mabasa nga usa lang si Kristo ug ang iyang anak diha ra sa pagbantay sa panon. Tinuod nga nagkahiusa sila sa pagbantay sa panon. Pero wala giingon diha nga diha ra sa pagbantay sa panon sila usa. Gipasabot nga hasta ang pagka-Dios. Ano man? Usawa man nimo pagsabot day anang mabasa nga si Kristo Dios, ang amahan Dios, ang Holy Spirit gipasabot nga Dios pod kay creator. Dios may creator. Oh. Nya lang-alang sabto nimo nagtulo ka Dios dili. So naa di ay usa ka Dios sa tulo ka persona. Unsa nga bersikulo giklaro nga gipasabot nga dili kay usa lang ang persona sa Dios kanang Henesis 1:26. Nga sa pagbuhat sa Dios gigamit siya og terminong nato. But pasabot na siya kauban. Laing person. Kinsa man ang iyang kauban sa paglalang sa kalibutan. Okay. Klaro nga parehas po niyang Diyos. Nasa Juan 1:1 giklaro. Kay ang mga iglesia ni Kristo, ang ilang palusot, mga anghel man kuno dili oy. Giklaro na nasa Juan 1:1 gisulti ni San Juan kinsay kauban sa amahan sa sinugdan. Katong paglalang niya ba? Siyang kauban diha nasa Juan 1:1. Diha anak kuno ang amahan. Diha pug kuno ang pulong. Siyempre katong amahan Dios nya kanang pulong diha unsay giingon diha sa Juan 1:1 Dios pod. Oh, then, nagpakatao. Sa ito ba, ang kauban sa amahan, si Jesus Christ, ang pulong nga nagpakatao. Ano yung kauban? Henesis 1:26, kinsa ang kauban niya sa amahan? Ang pulong nga si Jesus Christ, nga matudpad Diyos po. No? Juan 1:1. So, dili maunang pagkunik-kunik sa mga iglesia ni Kristo nga mga anghel kuno kay giklaro man sa Juan 1:1 nga ang kauban sa amahan ang iyang anak, ang pulong nga nagpakatao. Juan 1:1. Di ba? Oh, niya duha ra man na biritas lagi. Ang amahan ra man og anak ahan mag Espiritu Santo ana di dagan taglaing bersikulo. Hindi kay duha ra na ka persona asa maklaro na to nga tulog yun na ka persona. Na dito giklaro sa formula sa bunyag. Di ba? Sa formula sa bunyag nasa Mateo 28:19. Sige ingon dia. Nga magbunyag kuno, magbautismo kuno sa ngalan singular. Ito pa usa, kay usa ra may Dios. Nawa? Oh. Kung magbautismo mo sa ngalan, dili mga ngalan, di ba? Singular, nganong usa ra man? Ngalan, tungod kay usa ra Dios. Magbautismo kamo sa ngalan, singular, usa, kay usa ra may Dios, pero sa sumpay kay tuluman ka persona ang gisgutan. Oh? Tanawa ha? Magbunyag kamo sa ngalan, singular, kay usa ra may Dios. Anak, amahan, anak, Espiritu Santo. Tulo man lagi. Ang tulo, persona, pero ang usa diya, Dios. Na? So, mauna nga, ang saktog yung pagtulunan, usa ka Dios sa tulo ka persona, gihingan lang nag-Trinity. Ya, mangutana sila nga asa man mabasa Veritas Trinity, wala biya tagatudlo. Wala mag-ingon ang Katoliko nga mabasa na sa Biblia ng word Trinity. Prespudan ng Pope di na mabasa sa Biblia. Pero ang gihinganlan ang mga pulungan na sa Biblia. Ano man, kay kanang gihinganlan diha og Trinity, mao man ang usa ka Dios sa tulo ka persona. Di ba? Mayon sila nga kanang Trinity ang nagsugod ng pagtulon-ana, pag-imbento anang kanang pulunga. Kinsa to? Tertulian mo to ilang sanginglan ha. Ang unang nigamit. Ang giimbento ang termino. Pero ang gihinganlan wala giimbento na ana. Kay ang gitawag og Trinity mao man tong usa ka Dios sa tulo ka persona nga dugay lang ga-exister. Wa kay sinugdanan ni katapusan kay Dios good. Di ba? O, kay moingon man sila nga pagtungha kuno anang termino nga Trinity ay pa na nahimugso ng usa ka Dios sa tulo ka persona. Sayop na kay mulutaw man nga ang ngalan di ay mo nakapatunga sa butang gihinganan di na mao. Ang bata bitaw naa naman ay hinganli. Dili man kay ang ngalan sa bata mo nakapatunga sa bata. Awahi ang ngalan diha ng bata. Mao po na kanang popod. Mayon sila nga nagsugod ng kanang pagtulunan nga pope niya turang ika-6, ika-7 nga siglo sa dihang na imbento ng pulunga. Di man na mao. Wrong logic. Wrong wala sa reasoning. Ano man? Mulutaw man nga ang ngalan din nakapatungha sa butang gihinganlan di na mao. Ako sa dihang gihinganlan ko sa akong inahan og silver mo pa ba'y pagtungha nako o naa nako gipakataon nako sa akong ina nahiya ko hinganlig silver.
Dili ang ngalan mo'y nakapatunga sa butang gihinganlan. Ang ngalan awahe. Maupod, kanang pagkatinugyanan si Yahweh sa ginghirian sa langit, si Pedro na kay si Kristo may gatugyan awahe lang hinganlig Pope. Dili kay paghingalag Pope ay pa nahimong tinugyanan si Pedro sa mga Yahweh sa ginghirian sa langit. No, diha na ang opisina, diha na ang katungdanan ni Pedro, awahe lang hinganlig Pope. Pagkadagan. Pero saan ang God? Dili biya God ang pulong igamit sa mga Hebreo pagtawag sa labang makagagahom, Elohim biha. Ang mga Greek po, ang ilang itawag sa Diyos, Theos. Awahi ra hinganlig God nga in English. Kita na, mga Amerikano na yung nag-una, ang tawag og God. Sabton ba nga sa dihang ayha pa siya tawag God, ayha pa siya nag-exist? Dili oy, diha na siya, diha na ang Diyos, awahi lang siya hinganlig Diyos o God. Kaya ang unang pagtawag mga Hebrew, Elohim man. Sa Greek po, Theos. Kuha niyo yung point? Sumaw na mga iso. So katong ilang pasangil nga kaya bang sa Council of Nicaea kung nag-iimbento, dili na mo. Ang Council of Nicaea define lang to nga dili gyud malalis nga Dios gyud si Kristo. Kay gidibatihan mo to kay namay ni Supak si Arius pare na ha. Basta nagali mo rebuild magdebate din na mag-council. Then decide na sa council mo unsay official yung nga baruganan, diha na dayon kundi man si Arius, sayop man si Arius. Pres ba ng Supreme Court nanay desisyon human sa mga debate nila, mga justices, katong desisyon dili na gyud supakon. Unya katong Council of Nicaea nagdesisyon man ang iglesia ato. So ang desisyon tumanon paras pa atong council sa Jerusalem ug unsay mahiusahan nga desisyon hiusahan gyud. Wa gyud mo supak ang musupak kung sa may tawagan na heretic. Di ba? Oo. So mao na katupong Council of Nicaea kay council guto Christian Council. Di ba? Oh. Na dito mga obispo debate Pildes Arius kay naingon man ang Council of Nicaea nga tinuod yun nga Diyos si Kristo. Pero ang Iglesia ni Kristo Manalo ingon man og kanang dito giimbento. Tanawa? Nya karon ang irony ang makaguol ani ba o sad to say nga daghang nituo ana di ba? Ngano man daghang kung nagpasakop sa Iglesia ni Kristo Manalo. Di ba? So daghang nauwat. Hinon sa bagay na mas Biblia massive deception. Gani balihon ta nila ana. Then karon wa pa ta kahuman atong Juan 17:1-3. Kadto bang pag-ingon ni Jesus Christ nga ang amahan lang maoy matuod nga Dios. Sabton ba to nga dili Dios si Kristo? Kung sabton to nga dili Dios si Kristo, unsa na malang dayto yung mga bersikulo nga atong gisgutan nga nagpasabot nga Dios si Kristo? So pako na lang dayon nato. Ang interpretation nga sakto dili na mo contradict sa ubang mga bersikulo. Kay kung sakto ang interpretation sa Iglesia ni Kristo ni Manalo nga dili Dios si Kristo, sa pag-ingon ni Kristo nga ang amahan ra maoy Dios, kung sabto na nga gapasabot dai siya nga dili sa Dios, hato pa ipangyatakan ang ubang bersikulo. Juan 1:18, duha na kahubad sa Juan 1:18. Monogenes Theos o monogenes Huios, parehas na husto, pero ang dawaton sa Iglesia ni Kristo Manalo usara kanarang monogenes Huios. So kinsa man karon ang mo-reject nga puros mo na Greek gani sa akong bangin susi mas nauna pa ng monogenes Theos. Sa akong pang uting kayo nimo mga translation sa Greek, research mo asay nauna ana monogenes Theos, monogenes Huios. Gidawat na to na ang duha. Ang usa wala giklaro nga Dios si Kristo, giingon anak sa Dios. O anak sa Dios, o unsa pa na paghubad nga dili gid siya maplastar nga Dios, di ba? Okay gyapon na kay bisan pag anak sa Dios mabut si Jesus Christ. Pero kung supako ninyo tong translation nga monogenes Theos, nga giklaro gyud nga Dios ng anak, di ba? Sa good news giklaro gyud God just Diyos nga anak. Di ba? Diyos nga anak. Yang mingon ng mga Iglesia ni Kristo, sayop na nga hubad na.
kinsa man sila nga moingon nga sayop na nga hubad nga puros man na record na duha man na ka translation gud sa Greek. Puros na Greek. Oh? Puros Greek. Monogenes Hueos o monogenes Theos. Depende man kung nasa ga-translate gud. Oh? Abot pa sabot kay dawato ng duha. Kay kung dili nimo dawato ng usa kay nasupak si imo pagtulunan masupak nimo tong ubang bersikulo. Si Tomas niingon si Jesus Christ Ginoo ko ug Dios ko. Maingon nga pong nakuratan kinsa mga apostolisa nga. Kinsa mga apostolisa nag-ingon nga nakuratan si Tomas mo nang nakalitok sa ato. Nga dili ko no pasabot ni Tomas nga Dios si Kristo, pataka lang. Okay, pataka lang yun, no? Ngita lang yung lusot ba? Kanang Juan 17:1 o 3, ang insakto yung pagsabot ana. Dili na sabton nga nagpasabot si Kristo nga dili sa Dios tungod kay ang amahan ra mo iyang gipaila nga Dios. Nga naman, kay si Kristo God nanudlo og humility kanang pagpaubos. Unsa may example anang buhat sa pagpaubos. Ang buhat sa pagpaubos pres anang hinumdum ko pare nga nitahod ko ni amin ko niya. Si Father Leonilo Dagpin. Di ko kalimot ana dito sa kapilya sa San Pedro sa Miputak katong napakoy exposition sa una sa simbahan sa Miputak, no? Bible exposition. Nagkataon nga paghuman na kong exposition, sulod man si Father Leonilo Dagpin, no? Kay magmisa kay siya may magmisa atong higayon na. Ni amin ko kay tahod ko kong pare kay pare ko, no? Nya si Father Dagpin wala ko niya paaminan ang gahi ang kamot wa gyud ko niya paamina. Kay unsa may ambot pasabot ato, no? Kay nagpaubos siya. Wala siya magpaamin nako kay nagpaubos siya. Mapahiubsanon ng maong pari. Pero dili but sabton nga sayop ko kung mutahod ko niya. Pwede ra gihapon ko mo amin niya kay tahod man akong but pasabot ato. Pero sakto po siya sa iyang kaugalingon nga iya pong gipakita nga nagpaubos siya. Ang bisan pare siya, wala siya magpaaron-aron nga mas taas pa siya granggo kay pare siya. Wala siya, nagpaubo siya. So sabton ba nga tungod kay gibadlong ko sa pare nga mutahod ko niya, sayop ang akong pagtahod niya dili. Wala ko masayop nga mutahod ko niya. Iya lang pong ipakita ang iyang humility, ang iyang pagpaubos. Mao po na pag ingon ni Kristo nga ang amahan ra mo'y Dios, wa na magpasabot nga dili sa Dios. Iya lang gipakita ang example sa pagpaubos. Kuha ninyo? Kuha ninyo ang point, mga igsoon? Kay kung sabto na to nga nagpasabot dahil si Kristo nga dili sa Dios, sa ato pa, kato po din pag-ingon ni Kristo nga ano mo ingon man mo maayo mo or maayo ko nga ang amahan raman nga Dios mo ay maayo. Di ba? Di ba na ay bersikulo na sa Biblia? Kalimot lang ko. Ang mga iglesia ni Kristo kay balo sila ana nga naay bersikulo sa Biblia nga si Kristo nag-ingon po siya nga ang amahan ra mo'y Dios. Dili. Ang amahan ra mo'y Ginoo. Amahan ra mo'y Dios, di ba? Kanang Juan 17:3. Nya katong pag-ingon niya ang amahan ra mo'y maayo. Ang iya ra kuno'y amahan mo'y good. Sabtod ba na nga si Kristo dili good? Dili. Bisan nang nag-ingon na si Kristo nga ang iyang amahan mo'y maayo, wa na magpasabot nga dili siya maayo. Iya lang gipakita diha ang example sa humility sa pagpaubos. Nga diha sa pagpaubos dili nimo ituboy ang imong kaugalingon. Ang lain lang. Sa kaso ni Kristo ang amahan lang. Ang amahan lang mo'y Dios. Ang amahan lang mo'y maayo. Pero wala na magpasabot nga dili siya maayo, wala na magpasabot nga dili sa Dios. Kay kung nagpasabot nga dili sa Dios, unsaon lang to mga bersikulos Biblia nga klaro kayo nga Dios. Atong gibasa, mga Kristiyano man to, mga early fathers. Gusto bang ipalutaw sa atong mga igsong iglesia ni Kristo Manalo nga mas sila mo'y bright? Naawahira man sila. Kinihino ang mga church fathers nga nakakita gyud na himamat gyud sa mga apostol, mawahinoy sayop. Kung magsiniguristahay ta, asa man ta mo pili? Katong mga church fathers, sama ni Ignatius, ni Polycarp, ni
Siya pa itong Ireneo, itong mga Origen, ilang Tertullian, mas ang ilang testimonyo nga itong tuhuan kay naa sila. Early fathers ko, mga early Christian, na sumpay directly sa mga apostol. Whereas mutuo ka ni Felix Manalo nga awahira 1914 Republic Pilipinas niya private interpretation pa yun. Diba? So kanang Juan 17, 1 hangtod sa 3, wala nagpasabot si Kristo sa iyang pag-imon nga ang amahan lang maoy Dios, wa siya gapasabot nga dili sa Dios. Gawa siguro niingon siya nga ang amahan lang maoy Dios. Mao na nga ayaw ninyo guna-una nga Dios pugo. Ug naa pa na asakto ang mga iglesia ni Kristo Manalo. Pero igo naman nag-ingon si Kristo nga ang amahan ra maoy Dios. Ayaw sumpayag di mao. Kaya kung sumpayan nimo di mao, imo nang masipaan, ma-disregard, ma-ignore ang ubang mga bersikulo nga nagklaro nga si Kristo Dios. Okay. So klaro na ta na. Sa paman, so may isgutan na to na. Basta kanang pagka-Diyos ni Kristo ug ang iyang pagkatao dili na parehas. Sa iyang pagkatao na ay limitasyon kay namatay, uhawon sa panang kinayas pagkatao, pero sa iyang pagka-Diyos lahi. Katong ingon po sila nga, si Kristo katong gipangutana kanus asya mo balik kanus matapos ang kalibutan no sige ingon niya, walay nasayod nato. Walay nasayod. Ang Diyos ra. Yang ipasabot nga siya wa masayod sa tupa wala ko na masayod si Kristo sa tanan sa tupa dili siya Dios. Tuwa na. Ay mugtuwa na. Si Kristo iyarang gipakita ang iyang pagkatao. Nga diya siyang pagkatao mahimong wa siya hibalos tanan. Pero naay mabasa nga nagpasabot nga Dios siya nga nasayod sa tanan. Nasa Juan 21:15-17. Unsa man tong giingon ni Pedro? Di ba? Lang di mo tuon ni Pedro. Unsa giingon ni Pedro mahitungod sa Ginoong Hesukristo? Ginoo ko nasayod ka sa tanan. Diha sa kinaiya ni Kristo nga nasayod sa tanan, tao ba na? Dili oy Dios. Basahan ninyo Juan 21:15-17. Unsa giingon ni Apostol Pedro mahitungod ni Jesus Christ? Ginoo ko nasayod ka sa tanan. Sayod kang gihigugma ko ikaw. Kung dili pa Diyos si Kristo, dili mo ingon si Pedro ato nga si Kristo sayod sa tanan. Di ba? Kaya ang tao wala man na sayod sa tanan. So katong ingon ni Kristo nga ang Diyos ra man sayod sa tanan, but pasabot siya di ba dili siya Diyos, wala siya maingon ana. Iya lang gipakita ang iyang pagkatao. Kay wala man siya nagpawara-wara o man siya maghambog sa iyang pagka-Diyos. Ang iyang pagkatao may iyang gipakita, iyang gipasundayag, nagpaubos siya, ingon nga tao muna sa Pilipos. Basahan ninyo Pilipos 2:6-8. Diya, klaro kayo. Bisan tuod Diyos siya, pero wa siya maguna-hunaan na. Nagpaubos siya, ingon nga tao. Maunay hinungdan. Ngano nga niingon si Kristo, ang amahan ra maoy Dios. Wala na magpasabot nga dili sa Dios. Klaro na sa Pilipos, bisan tuod Dios siya. Pero wa siya maguna-hunaan na kay nagpaubos siya, ingon nga tao. Dios good siya nga nagpaubos, ingon nga tao. Mo nang wala siya manghambog siyang pagka-Dios, mo nang sakto ra po to iyang giingon kay iyang ipakita ang iyang pagpaubos man. Lang magpataas siya. Diyos po ko. Wala nang giingon sa Pilipos nga Diyos siya nga nagpaubos, ingon nga tao. Niya tudlo siya humility pagpaubos niya, hambugiro po dahil siya. May pahitason po dahil siya. Dili sukuhi na. Nagtudlo man siya pagpaubos, iyan ang ipakita as an example mo na iyang ipakita. Sa ato pa katong pag-ingon niya nga ang amahan ra maoy Dios. Juan 17:1-3 motoy nagtug-an nga Dios gyud siyang nagpaubos. Nagpakatao, mapahiubsanon, humble, kay wala niya gipasundayag ang iyang pagka-Diyos. Di ba? Nya, kung gusto gid mo kanang dili si Kristo may pasultion. Nga kanang klaro gyud nga matuod nga Dios si Jesus Christ, kanang word for word matuod nga Dios. Ayaw si Kristo pangutan. Kay kung si Kristo may mong pangutanon, di man niya ipanghambog yang pagka-Diyos, moingon naman gyud siya amahan ra. Unang dito ka sa apostol mangutana. Kay dili man self-serving. Kay kung si Kristo na po'y mag-ingon-ingon siyang kaugalingon,
hambog ko, Diyos ko, self-serving man. Unang adto ni Apostol Juan, basahan ninyo, 1 Juan 5:20. 1 Juan 5:20, kana, klaro kayo. Nga, ang amahan diha, matuod nga Diyos, si Jesus Christ po, matuod nga Diyos. Pero, lubago na sa mga ministro ni Manalo. Ilan ang lubagon, dili nila sabton diha nga, matuod nga Diyos kuno si Kristo diha. Sige, magdebate taan ng 1 Juan 5:20. Ako nang gitunan, mga lain-laing translation akong gigather. Pilde yun ang moingon nga dili si Jesus Christ matuod nga Diyos. Litra por litra mabasa sa Biblia nga matuod nga Diyos si Jesus Christ. 1 Juan 5:20. Ang ilang kutloon kanarang Juan 17:1-3. No? Nga kay mo may ilang pagtuo, mo may ilang pagsabot nga nagpasabot kuno si Kristo nga dili siya matuod nga Diyos kay ang iyang giingon ang amahan lang. Wala wa magyos Kristo ana. Ang iyang gipakita diha ang iyang pagpaubos. Nga bisan tuod Diyos siya nas Pilipos, pero wa siya magguna-huna ana, nagpaubos siya. Niingon siya nga ang Diyos lang, ang amahan ra niya mo Diyos kuno. Diba? Mo ni context anang Juan 17:1-3. Wala moingon si Kristo diha nga ang amahan ra mo'y Diyos, mao nang ayon ni ay mugtuo nga ako Diyos. Wa mag-ingon si Kristo ana, mga iglesia ni Kristo Manalo ray gatudlo ana. Pilipos 2:6-8 unsay giingon? Bisan tuod Dios siya, pero wa siya maguna-huna ana, nagpaubos siya. So unsaon pagkatuman anang wa siya maguna-huna ana, mao nang dili niya ipasundayag nga Dios siya. Ug mao ra nay nakita sa mga iglesia ni Kristo Manalo ang pagkatao ra ni Kristo kulang. Diba niya? Kulang. Half truth ang teaching sa iglesia ni Kristo. Kaya ang ilang gitudlo, ang pagkatao raman ni Kristo. Ang ilang nakita, ang pagkatao raman ni Kristo. Siyempre, di gan makita ng pagka-Diyos. Diba? Pero ang Katoliko, bisag mga tao rami, di may kakita ng pagka-Diyos ni Jesus Christ. Kanamang ulay unod bukog. Pero kay tinuod man nga simbahan, bisag wa ming kita, mutuo miyana. But na hunaon, wala bag ma-pattern na ito na mga atheist ng Iglesia ni Cristo ba? Makuha na itong sample nga naman. Kanang atheist, diba? To see is to believe na sila. Oh. Yung kaya di man makita ng Diyos, di sila mutuwa na. Diba? Is Kristo nakita man, mayroon sila, dili Diyos Kristo. Adi, pasayop na. Nagpakatao agad siya, di nanay siya kinayang makita. Diba? Yung namatay man, namatay kayo nagpakatao man. Okay. Isa pa man. Papaghapon? Kulang paghapon na? Okay. Sunod na lang ang kulang. Kaya nalimtan na akong uban. Basta ang ilang mga objection, ilang gimurag iminggol ng pagka-Diyos o pagkatao. Namatay, ikapuyan, tao man. Bito. Anong nibati mas Kristo na? Kay tao man siya. Pero sa iyang pagka-Diyos, way limitasyon. Sa pagtapos, maingon ko, kay gahapon, Trinity Sunday man, doon na ito'y kauban nila, di lang na ako hinganla. Niingon nga, kanang Diyos sa Katoliko, gitawag man ang ilang Trinity, kay tulo man ang persona, giingon nga, misteryo, bot pasabot, dili masabot, dili matugkad, dili tibuok masabtan. Sayop na kay naay bersikulos Biblia kuno nga ang Dios masabtan. Okay. Tinuod nga naay bersikulo nga ang Dios masabtan. Pero lahi na mayong ka nga tibuok nga masabtan o nasabtan lang. Kay siyempre ang Dios na pud sige padayag nga masabtan po na to. Kanang iyang gipang-reveal ba makasabota na. That is part only about Him. Kanang atong nahibawan mahitungod sa Dios bahin lang na, pero wala ta mo angkon nga tibuok yung nasabtan nato siya o natugkad nato siya, dili oy unsay imposible kay na. Ano man sa kinatibuk-an yo dili gud nato masabtan ng Dios. Kay mystery gud, misteryo, dili matugkad. Ngano man kay ang Dios walay limitasyon, infinite, way limitasyon. Unya kitang tao natay limit, finite ta. Dili ta infinite. Sa may pasabot ang finite na ay limitasyon. O, kitang mga tao natay limitasyon. Samtang ang Diyos wala kay infinite man. Makagagahom gud sa tanan.
Na karon kung saan nimo balanse ana sa kanang gitawag og philosophical argument. Ikaw, ako tao, dili ko way limitasyon na ako'y limit. Akong masabot, akong matugkad ng pagkamao nga Dios nga way limitasyon. Ayaw mo nung ako na ako'y limitasyon. O inon lang, matugkad ako kay naa may limitasyon. Ang Dios way limitasyon sa tupad dili matugkad. Karon hunahuna mayo. Ang tao nga naay limitasyon matugkad iyang tugkaron ng dili matugkad kay way limitasyon. Impossible sa logic, no? Sa kanang gitawag ko philosophical argument. Lisod. Gawas kun ang tao wa pud siya limitasyon. O wa pud siya kanabang wa pud siya tawag ka na kanang dili pud siya matugkad. Matugkad ba ng tao ka na may limit? Di ba? So, ang makatugkad sa Diyos, ang makasabot niya sa hingpit, ang parehas po niya. Di ba? Kuha ninyo, ang Diyos infinite, walay sukod, way limite, dili matugkad. Yung ikaw kay, kitang tao, matugkad man ta, kay naman tayo limitasyon, imposible matugkad na to ng way limitasyon. Dapat, wala po tayo limitasyon. Sa tupa, kung ang Diyos way limitasyon, matugkad na o parehas niya sa tupa, Diyos po nga way limitasyon. Na, mulutaw man karon nga, gisupak man sa Iglesia ni Cristo ng teaching sa Catholic Church nga ang Diyos misteryo. Bumitaw, gingon, Santissima Trinidad. God is a mystery. But pasabot, dili tibuok matugkad. Nakaroon kay, gipasabot man sa INC nga ang Diyos nila, masabot ra di ay. Ito pa, masabot sa hingpit, sa kinatibukan. So, sama ra di ay nga, nagpaka-Diyos sila. O sila kahibalo. Indirectly, sama ra, nga ang mga iglesia ni Cristo, nagpaka-Diyos sila. Kay nagpaka-way limitasyon na po sila. Nga, liman ka ang Diyos, ilang matugkad. Ilang masabtan sa kinatibukan. No way. That is uplifting ourselves. Gihimo na itong Diyos itong kaugalingon. Di ba? Munang niingon ang katikisim nga, kung ang inyong Diyos tibuok masabtan, amo may gipasabot yun sa katikisim, ana. Bisan pag wala gibutang ng tibuok masabtan, pero klarong gipasabot sa ubang mga libro nga ang gipasabot sa Katoliko anang gingon sa katikisim nga ang Dios dili masabtan kay kung masabtan dili na matuod nga Dios. Ang but pasabot ana. Ang Dios kay dili man nato siya masabtan sa tibuok. Kung ang imong Dios nga gituhuan tibuok masabtan, matugka dili na siya matuod nga Dios. Ngano man? Sa rason nga ato nang naisgutan mo nang makaingon ta nga kana diing Dios sa mga iglesia ni Cristo dili na tinuod Dios. Ano man? Kaya ang ilang Dios matugkad ra man. Kud pasabot tibuok masabtan man nila. Nya kay sa Katoliko base sa mga premise nga atong naisgutan dili man na matugkad og tao kay ang tao na may limitasyon. Sumaw na nga kay ang ilang Diyos, ilang man kunong tibuok masabtan sa tupad, dili na mao ang matuod nga Diyos. Kay ang matuod nga Diyos, dili gina matugkad og tao. Dili na masabtan sa hingpit og tao. Ngano? Balikon ko sa pag-ingon. Ang Diyos way limitasyon, infinite. Ang tao aduna na ay limitasyon, matugkad. Unya, tugkaron na niyang pagkamao. Tugkaron niya ng being walay sukod. Dili matugkad. Impossible. Matugkad na guga. O yung imong tugkaron ng dili matugkad. Imposible. Dapat, dili po ka matugkad. Infinite po ka. Sa ito ba, Diyos po ka. Ayaw ni mo matugkad. Masabtan sa hingpit ng dili matugkad. Infinite. O ano nyo? Karon, mangutahan ako ninyo. Kinsay nagtudlo og logical. Katoliko ay insi ni Manalo. Ang ilang Diyos kuno matugkad og tao. Ang infinite God masabtan sa tibok o matugkad lag tao nga nay sukod, nay limitasyon. Masabtan ang Diyos, klaro na to ha, masabtan ang Diyos sa mga
kahibalo nga iyang gitugot nga mahibaw-an sa tao. Sa kahibalo nga iyang gitugot nga masabtan sa tao. Limited lang na. Kaya ang tao limited man po. Oh. Pero dili siya masabtan sa tibuok. Ngano? Kaya ang Diyos infinite. Kung masabtan nimo sa kinatibuok ang Diyos, makasabot ka niya sa kumpleto, Diyos to po ka. Diyos to po ka. Di ba? Kuha ninyo? So wala kabantay sa bagay, dili magod matuod nga iglesia. Basta dili gali matuod nga iglesia, mabalik yun ang pagtulon na liman ka, nasabtan ko na nila sa tibuok ang Diyos nila. Nga tao ra sila. So kung sakto sila sa pa Diyos po sila. Kaya ilamang natugkad ang dili matugkad. Diba? Infinite good. Diba? Dili po sila matugkad. Infinite po sila. Sa pa Diyos po sila kay ilamang natugkad ang Diyos. Diba? Pero ang Katoliko magtug-an Diyos tinod. Tao man ta, naman tayo sukod, naman tayo limitasyon. Ang Diyos, may limitasyon. Ato yun ang iklaro nga, di kita katugkad niya. Di ba kita katugkad na ng laong? nga dagat, Diyos pa. Ha? Logic na siya. Philosophical argument. Ubito ka ng uban, agi nilag tinugkad sa Diyos nga dili matugkad, wala na himong agnostic, na himong atheist. Ano man? Kay klibog man. Kaya agi aning tugkad lagi ni alisura niya, hindi man maansira niya akong pangutana. Way klaro na. Mo decide din sila nga wala na klaro. Kaya di matugkad. Kung saan ko nimo pagtugkad ng infinite? Mangutana ko nimo. Tao ra ka na kay limitasyon, imong tugkaron ng way limitasyon. Okay. So may logical na Catholic teaching. God is a mystery. Ang ato lang, aon sa iyang gi-reveal, ya ratataman. Kay kung maparehas mo tong St. Augustine, katong kabalo mo sa istorya ni St. Augustine, katong gusto niya tugkaron ng Trinity. Nga balik, paso-paso niya dito sa Daplins Dagat. Sige lang gunahuna nga, unsa yung kaning Diyos. Sige gunahuna. Hangtod, kita siya itong bata, bitaw nga, nagdula, sa naghimog castle kanang nagbalay-balay ang balas gihimog castle then nagbuho po siya kanang nagbuho siya o nagbuho ditong bata kanang murag si tawo kana nagkalot sa balas yung buho then gipangutanan ni Agustin ingon siya nga hoy dong unsa man nimo na ingon ng bata nga kanang laod kita kana ako nang isulod ko no sa bata atong daghang kayong tubig katong laod isulod sa bata atong gamayng buho okay dayon gingnan din niyang nagkatawaan niya ang bata saan ko pagkasulod pagkadakuan ng laod isulod ni mos gamayng buho ni gingnan siya sa bata kung imposible nga kanang laod masulod aning gamayng buho nga akong gibuho mas imposible ng imong ginahuna. Then i-action siya taliday si Agustin. Then pag tanaw niya balik sa bata nawala ang bata. Gituhuan nga anghel ko no to. Naluoy ang anghel ni Agustin kay gusto niyang tugkaron ng Diyos. Na di man matugkad mo ng moto. Dito nakahuna-huna si Agustin nga imposible de yang una-huna nga matugkad niya ang Diyos. Munang niundang siya. Niundang og palawom si Agustin sa iyang kahibalo may tungod sa Diyos kay dili gyud kuno matugkad ang Diyos. Munang gitawag sa mystery. God is a mystery. Santissima Trinidad. Dili matugkad sa kinatibuk-an ng Diyos. Mao na. Nawa? So muna, ay hinumdumin niyo ng istorya ni San Agustin. Tugkaron ta niya ang Diyos. Bata ra. Anghel da ikuno to. Anghel yung nagpakabata. Para ra nga ma-remind si Agustin, matudluan siya nga imposible matugkad ang Diyos. Imposible matugkad sa tao nga naay limitasyon, ang being,
ang Dios nga way limitasyon. So hangtod sa sunod, kinataas na kayo ito,